karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang laing sumpay ning naghinapustang sugilanon balag tigi. Ni ano si naiswat sa kumpad? Ug misika kini pag-ayo. Unsay buti pasabot nini? Ang matag mo marka nga pong diha sa imong padlaw. Mao ang gahom nga nagikan kanag. Sagrado ang maong gahom. Sagrado ang maong po. Halandong gaya, ipapati mo na usabang imong tingog kanako. Mas lig-on ang maong po. Mutadlas ang akong gahom ngadto sa kinauyukang bahin sa way pagkatapos. Mao ka na ang gamitan, Laura. O halandong kaya, o kinahanglang mawa sa kong dan si Aqualos. Kung sama ng pagpatay, pasaluon lang ko sa Diyos nga nasa langit. Patyon ko si Aqualos sa way pagduha-duha. Ibalik ko kring tabong ko sa bag nga itom. Mura sag dunay kabuot kring bagpak nga itom na. Kalit mo lang tunga sa kong kilid. Naanod paingon ako. Nasuod ko na. Noy, usa ka itong gisod mo sa bag na itong. Ang trabong ko, James. Kinahanglan nga ampingan ko ang trabong ko. Samtangwa pamapatay ni Laura si Aqualos. Oh. Kinahanglan nga ampingan ko gyud kini. Kay tingalig makuha na usab ni Binusa. Gamito nila kini alang sa pagtangtang sa gahom ni Laura. Gusto nito, kana man daing mong trabong ko ang ilang gigamit aron mawagtang ang gahom ni Laura. Relusyo, noy nga no? Karon pa kumubati og sama ni ini. Gibati ko og kaluoy sa mga tao. Relusyo, Kaniadto ang akong gihuna-huna, ang ako lang kaugalingon. Ang katagbawan sa akong kaugalingon. maayo kini kaamgo ka na, Relusyo. Dako kog sa nga nahimo tungod sa akong pagsimba sa puti ug itom. Apan karon nga nakahimo na kog maayo, ingon sa gibati ko kamalinhawon sa akong panghuna-huna. Gibati ko nga daan ang akong konsensya. Ang anak, ang akong apo. Huwag mo sila ikita. Doon na apo ko. Ang babae, nagpanawag siya sa ngaan siyang apo ug anak. Si Francel, gusto, ang akong anak. Noy, diya ka na. Si Francel ito, ang akong anak. Francel! Francel, anak! Nagkirang! Iwasay! Nakita na ang mama. Nihubas-hubas na ang tubig. Apan lapukon kaayo kini. Kaluoy nilang tan-ahon. Nagminatay silag maayo sa paghilak. Tungod kay nangamatay ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Pila naman lang ka porsyento ang buhi sa mga tao sa kalibutan. Tungod sa dakong lunop nga gimugna ni Aqualos. Gairang! Kasakit sa kong hawak, day! Hilota sa ko, dairang! Oh, ha! Hay naman to sa dairang. Wanam diri gino! Wanam sa akong tapat! Kisaro, ongo ron! Ongo! Si Irang man! Hay! Nanawag siya sa bata! Uy, asam na ito ng bata! Ganina naman to nangita si Irang sa bata! Mutabag ko pangita sa bata! Ay, gino! Matawag, kasakit si kong hawak. Ay, paitag ng taong doon ay hawak. Oy, may pang taong may hawak ko, pa'y masakit. Mahala, mubarog ko. Ay, Gino! Shh, Gino! Shh! Lalo taman lumos ang bata, Gino, ha?
Baala lang ako'y nalumos, Ginoo. Di lang itaw ng bata. Ginoo kay, wa man yun ang bata. Sugad pa man ka ganihawa kung yun ang kita si Ay! Franz. Hala! Sa aman ni nato ni Dairang. Wasay, wasay di lang tamuhunog sa pagpangita, wasay. Wasay ko ko. Basin og luwas na si Dong Francel. Ana, kay wasay ko ko. Unong dayong wasay. Unong dayong wasay. La, pagitawan na to. Dong Francel. Asa Ya. na Nagkiram, Oy! nang sa magkikit ako na ka mo. Si Don James! Nagpaingon na to Song James! Nagpaingon na to Song James! Ay, saon man nato sa pagpanubag ini ron wasay. Oo, lagi tahandog, ay. Ngit-ngit pa ang palibot, dong. Akong nahinumduman niya dihang nasud mi sa tangkal. Wa na si Dong Franz. Mauna! Mao na istorya Dong James! Nabuang-buang mi pagkita si Dairang. Magi naulian pagkabuang! Inom ay. Hain magkanay si Francel. Niyan ako sa pulta mayor sa dagat. Kinahanglang magkita ta palos. Subayan ko kining maong agianan paingon dito sa ilawom sa iyang ginharian. Oops. Pagtuon ko siya dito sa iyang ginharian. Kung dili ka madaog hangi sa matarong nga paagi akalos, magtigi tang duha. Kahom batok kahom. Paniguroon kong mapatay ko ikaw. Hari nga kulos! Si Laura ka nang nagpaingon dinis atong dapit dinis ay mong gingarian sa balagtigi. Gaya na ko maman istorya. Oh, Tiking. Nakakita ko niya sa nagdagay dayang tubig. Kung mao ang ay kang malipay kay siya na ang gustong muani din ni aron pation ka. Litob! Gaya na ko maman istorya. Litob Japon! Bisan ni Daig na to! Asa may pagdaig ato, ha? Kadtong patyon ko? Oh! Dili! Tuod no, dili na ito pagdaig. Daig ko, bi? Angay unta kong malipay. Duto tingo Nga ka? paingon na unta siya din sa akong gingarian. Apan kawang gihapon ang tanan, Tiking. Ganong kawang man. Tungod kay dili og dili siya makalahos din sa akong gingharian. Gano! Mangutana ka pa! Ayaw pagbinugo, Tiking! Ayaw suko. Nangutan na rin gani ang tao. Kinsay tao? Ako! Dili man day ko tao. Dili man day ko tao. Tiki man day ko. Hinumdumi nga gusto natong kuhaon ang trabong ko. Aron mawa kaniya ang gawon ni Gaya. Duta tingo kay. Aron sa ingon, sayon kung madaha si Laura dinhi sa balagtigi. Niduto tingo ka. Gusto tuhod sa maunay. Tanawa sa nagdagay na yung tubig. Tanawa si Ibria. Wa ka makabantay. Nagbalik-balik siya siyang agi. Apan, mahimo ko siyang makuha, Tiking. Pinaagi sa akong giingong alas. Alas! Unsay buot mo? Ipasabot aning ako alas. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!